Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulon ang PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montemayor padayon gyapon kaninyo nining tungora sa pagdapit nining usa ka tatnang tulumanon og 15 minutos nga gisabak nining tulumanon sa mga lamdag sa kinabuhi nga diin mao ang doktrina mo nang dapit sa katumanan sa Espiritu Santo o kini walay lain ang among gipaila mo ang magtutudlo di ba Master Tomas Dino Sr. Og ako mga panginaot usab nga kamong tanan karon na nakapahilo na sa inyong tagsa-tagsa ka mga nimutangan aron sa inyo nana sayon kamong makasabot dili kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay mong ikaalagad gana kaninyo kay kini man mo ang gitudlo ni Master dili kanamo og padayon usab kana nga among igatudlo nga kaninyo. Ug kini nga tulumanon padayon nato nga bati sa mong sabihan sa Diwaili, magsugod kita sa alas 11 o alas 12:15. Ug sa ubang dapit padayon gyapon kana nga mabati sanglit ang atong programa. Ni kabat naman kini sa 24 ka mga radio station ang nasudlan nining mga langitong lamdag sa tingi sa kinabi sa tuyo ug tinguha nga may baluan ninyo ang mga doktrina nga gibarugan sa pagtulon ng PBC. Og sa dili pa lugar ang mga lain pa nga alagad magpaila nga ministro, ako gyapon nga gipadubalo diay ang mga kaigsunan dinhi sa branch number 25 nga aduna kitay meeting nga paghihumuon karon diya sa balay sa atong chapter president diya sa ilang Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia. O sa tanan ng mga membro sa branch number 25 gihangyo ko ang inyong mga presensya aron sa pagtambong nining usa ka meeting nga paghimuon nato karon. O mahinaoton ako sama nila ni Brother Bubut Panta ug ni Sister Lucy Panta sa konsolasyon o nila ni Sister Margita Igunia diya dapit sa Asay Kasuntingan o sa mga kisunan diya sa Bangbang Cordoba sa mga Duroy Pamili o ingon man sa dapit diri sa may sakop kani sa Pardo nila ni Brother Dennis Gonzales napunta nga makatambong nga karon brad sa atong meeting nga pagahimon o man ni Iman Ismas o sa tanan na lang mga kigsunan dito dapit sa atong chapter sa Bohol nila ni Mr. and Mrs. Longlong Divino o sa mga membro ni nila ni Sister Joy Divino o ni Jocelyn Divino o sa atong Vice President ni Brother Gregorio Painagan. O sa tanan nga makigsunan lakip na dito sa atong minupis sa PBCM compound nga din dito nga atong Chief and Executive Minister si Reverend Charlie Eugenio uban sa iya kapikas Madam Garga ug sa mga kaigsunan nato nga ministro ug sa mga membro sa maong pagtulunan. Ug aron sa malangan mga malnamong mga kaigsunan ihatag ko sa lain pa nga alagad magapailangan na kaniya. Kumusta og mayong buntag usab kanatong tanan kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Pateo magapanghinaot nga nakamo karon sa kabaskog sa lawas aron nga inyo na sab kana nga gamiton para sa paminaw nin atong programa sa Philippine Benevolent Christian Missionaries ug akong mga pagpanghinaot nga unta sa kanunay anaka mo sa kabaskog sa lawas ug ako na lang mga pagtibayan sa tanan natong mga kaigsuonan ug ilabi na gayud sa atong mga suging tigpaminawan ug ilabi na usab sa atong mga viewers kumusta kaninyong tanan mga higala ug mga kaigsuonan o pangod kay bilinhon man ang mga oras Brad Samuel ug ato namang napadayag nga kini atong programa doon man kita 24 ka radio station nga gisudlan sa Philippine Benevolent Christian Missionary sa tinguha aron nga mahibaw-an ang tanan gayud nga mga doktrina dinhi sa pagtulunan sa Espiritu Santo kay ang tuyog tinguha nato Brad Samuel nga ang mga katawhan nga maluwas sila kay mao man ang atong tumong mao man ang kaluwasan kay mao man kana ang atong ipangandoy sa atong kinabuhi nga maluwas kita niining dako nga kataladman ilabi na niining umaabot nga ikatulong gubat sa kalibutan. Mao sa dili pa kana mahitabo mao nga kita mangita kita sa kamaturan kay walay lain karon nagtudlo sa kamaturan usa lamang ang pagtulunan nga gitukod sa Dios
ug dili daghan ang mga pagtulunan mao nga gihangyo usab namo kamo nga inyong paminawan ang matag magwawali sama kanamo inyong paminawan o itandi usab ninyo sa lain pod nga mga magwawali nga nagbasa pod sila sa Biblia ug inyong itandi ang ilang kahubaran sa Biblia mao ba ang buot ipasabot di asbalang kasulatan. Well, diha ninyo makita nga hain gyud ang nagsulti sa kamatuoran kay akong sublion daghan karon ang nagbasa sa Biblia apan lain og paagi ang ilahang pag-interpretar mao nga amo sa hangyoon nga kamo maminaw usab sa amoa kun doon na kamo yung mga reaksyon may tungod sa among mga paggamit sa mga bersikulo kapitulo pwede kamo nga mo-suggest pwede kamo nga mutawag pwede usab kamo nga mo-text sa among numero sa TM 0955113812. Akong Osbon ang atong number sa cellphone sa TM 0955113812. Mao kana ang ato ang TM no number. O usab kun dito kamo sa Smart ang ato ang numero 0961659117. Akong Osbon ang atong Smart 0961659117. Mo kana ang atong numero nga inyo kanang tiksan kung doon na kamo yung mga reaksyon kung sayop ba ang among mga paghubad sa Biblia. Welcome kamo mga higala o mga kaisunan. Bueno, Brad Samuel, natong miaging Domingo ato namang napadayag ang kabahin may tungod kung asa ang kaluwasan sa tao dili na sa arka dili na po diha sa panahon sa atong Ginoong Kristo kundi ang mudangat karon sa katulong gubat sa kalibutan nga sunugon kining kalibutan ang kalibutan mao man ang mga tao ug ang langit pagatunawon sa hilabihang kainit dili ka ng langit nga naa sa taas kay ato man ang tun-an karon kung mao man kana ang mga pangutana Brad Samuel sa ato ang mga higala nga matud pa nila nga Brad kamo nahibalo may gud mo sa Biblia unsa may inyong ikasulti kabahin may tungod ni ining langit o kalibutan kay sumala palagi sa Biblia nga ang langit daw matud pa nga matunaw unya ang kalibutan mga hanaw na naamang kuno na mabasa sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 13 unya unsa pog kunoy atong ikasulti Brad Sam mahitungod ni ining bag-ong Jerusalem kay daghan kuno ang iyang napaminawan nga mga magwawali unya ila sa kunong ikumparar Brad Samuel kung unsa ang atong hubad ni anang bag-ong Jerusalem o kanang gisgutang dagat nga mawala man kunong dagat unya na kuno'y mga luha nga pahiran na lailain man kuno ang pagsabot sa nagkalaing mga magwawali o mga ebanghelista mahimo ba daw nga atong ipaliwanag o atong isulti kung unsa kining nakasulat sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 1 ug 2 Brad Samuel ilapos ngadto sa 4 aron mahibaw-an nato Brad Samuel ug unsay unod diha sa mong sitas nga mao kini karon ng ato ang pagatubagon kay sila naglibog unsa daw kuno kining bag-ong Jerusalem unya naay dagat kuno nga mawala naay langit kuno nga mawala nasa kuno kalibutan nga mawala be ato ning tubagon Brad Samuel ato ning hisgutan aron sa pagpatin-aw ngadto sa atong mga higala o sa mga suking tigpaminawan unsa usab ang ato ang hubad may tungod ining bag-ong Jerusalem kay ang atong kalam Brad Samuel dili kini gikan nato kundi ang atong kalam gikan sa lingitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. nga siya mo'y nagtudlo kanato ug unsa ang atong pagsabot pinaagi sa balaan nga kasulatan basaha Brad Samuel ug unsa ato mabasa diha sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 1 ngadto sa 4 ato kining ihatag ang husto nga katin-awan unsay bote pasabot. Aniya Brad Sijar sa dili pa lugar na kumbasahon ang imong pangutana mahitun niya ng bagong langit o bagong yuta nga mo ng bagong Jerusalem ako usang gipadangat kay ang mainiton nga pagpamusta diha sa akong inahano diha sa Kapitol si Mrs. Rita Montemayor nga pirmi ni siyang magpatalinghog matag programa na to matag Domingo og ingon usab diha sa mga mabano pamilya nila ni Sister Alice ni Jerry og ni Sister Pili Flores diha sa Carbon Market o karon
basahon nako ang pangutan nimo Brad Cesar. May tungod niya ng usa lugar sa kanang usa Pinadayag. lugar sa nangutana nat nimo, may tungod ug unsay atong ikatubag niya ng pinadayag 21:3 hangtod sa 4 nga naghisgot ka nag bag-ong Jerusalem o bag-ong langit Sugda sa uno. na paghihisgutan sa maong basahon. Oo. Sa pinadayag 21 ato ning pagabasahon unya bersikulo 1 unya ilahos nato sa bersikulo 4 ingon niya ni ang gipahayag sa Biblia. Ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta. Kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman ug ang dagat wala na. Ug nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasaunon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanunon. Ug nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nag-ingon, tanawa, ang puloy-anan sa Dios anana uban sa mga tao, siya magapuyo ipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan ug ang Dios gayod mao ang magpakig-uban kanila ug mahimong ilang Dios. Busa timan na nato nga dunay Dios nining tungura nga makig-uban sa tao. Unya matud pas bersikulo 4 ug iyang pagapahiran sa Dios ang tanang luha gikan sa ilang mga mata ug ang kamatayon wala na ug wala na usab unyay pagminatay ni paghilak ni kasakit kay ang unang mga butang nagagina. Oh. Sa imong gibasa Brad Samuel, niya ng bag-ong Jerusalem na ay Dios nga makig-uban sa iyang katawhan. Pero diha sa kining gisgotang bag-ong Jerusalem. Kay mao man kana ang kibali unod sa pangutana. Kining bag-ong Jerusalem nganong gisgutan nga dunay bag-ong Jerusalem. Pag ingon nga dunay bag-o, dunay daan. Lisod pod, nga maingon tag bag-o nya way daan. Hain man ang daan nga Jerusalem. Ato nang nakita nga diha sa hisgutang daang Jerusalem, mao kana diha ang iglesia, diha gipahimutang o diha gitugod ang iglesia nga gitugod ni Kristo sa Jerusalem. Ato nang timan-ana naman ang mabasa nato na sa Buhat Kapitulo 8 bersikulo 1. Karon, kay gisgutan man Brad Samuel nga dunay gisgutang bag-ong Jerusalem. Usbon ko, pag ingon na ay bag-ong Jerusalem, dunay daang Jerusalem. Pangutana Brad Samuel. Kadtong daang Jerusalem. Mateo, ready Brad Samuel ang 23? Kadtong daang Jerusalem. Unsa bay nahitabo nadto? Kay maghisgot na og bag-o na ay daang Jerusalem. Kadtubang daang Jerusalem unsa bay gisgutan sa Biblia sumala sa atong basahon sa Mateo bersikulo 23. Aniya Brad Cesar, atong pagbasahon ang gingon sa Biblia kay ang Biblia nagisgot man ka nagbag-ong Jerusalem, paghisgot og bag-ong Jerusalem dunay daang Jerusalem. Pero kung sa may ginangatan usab niya atong gitawag og daang Jerusalem mga mahal namo nga makigsunan nga mohinungdan nga dunay pag-atubang ni anang bag-ong Jerusalem. Basahon ko ang Mateo sa kapitulo 23 bersikulo 37 hantod sa 39 ang atong basahon gingon o Jerusalem, Jerusalem nga nagapatay sa mga propeta o nagabato sa mga sinugo nga nakanimo sa makadaghan gipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak maingon sa himungaan nga nagatigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako apan nagadumili kamo. Tanawa, 38, mabiniyaan o magamingaw ang inyong balay, kay sultihan ko kamo, matud pa ingon si Kristo nga dili na kamo, makakita ka na ko pag-usab, hangtod magaingon na kamo dalaygon ang magaanhi sa ngalan sa Ginoo. So ang nahitabo di Brad Samuel, natong daang Jerusalem, sumala pa sa Biblia, Jerusalem, Jerusalem nga nagapatay. Diha ni anang daang Jerusalem, dunay gisgutan sa Biblia nga nagapatay sa mga propeta o nagabato sa mga sinugo. Unya nag-ingon din nga naha kanimo diha sa Jerusalem sa makadaghan gipangandoy unta sa Dios sa pagtigom unta sa ilang mga piso ilalom sa iyahang mga pako. So doon ay pagtigom unta sa Dios diha sa daang Jerusalem sa mga piso nga
mao kana ang mga katawan apan subo nga palandungon Brad Samuel tungod kay diha sa daang Jerusalem diha gipamatay ang mga propeta, diha gibato instead unta nga dunay pangandoy ang Dios nga tigumon unta sila diha apan nagdumili pagdawat ang mga katawhan diha sa daang Jerusalem. Mo'y hinungdan nga ang daang Jerusalem mabiniyaan og mamingaw na ang ilahang balay. Mao kana ang nahitabo nga naay daang Jerusalem, diha sa daang Jerusalem, diha gipangpatay ang mga propeta, diha gibato si Kristo, diha gipatay si Kristo o ang Dios unta nagtinguha ni anang daang Jerusalem nga tigumon unta sila sa sambingay sama sila sa mga piso nga tigumon unta sila diha ilalom sa mga pakuapan nagdumili ang Jerusalem nga daan mao nga ang Dios naghisgot nga biyaan na kadtong daan nga Jerusalem. Mao hinungdan nga naay miabot ang bag-ong Jerusalem. Mao kana ang tinuod nga pagkasaysay sumala sa atong nabasa sa Biblia. Dili kay magpataka-taka taghubad ba. Mabitay noy nakadaot bitaw sa kalaing mga reliyon. Kay tungod kay nganong lain-lain ng ilahang pagsabot, kung mo pasabot gali mo, mga pastor, mga ministro, kinanglan nakalatid sa Biblia ang inyong tubag. Kaya ang Biblia, naara po diha ang tubag. Wala diha, kuhaon sa inyong kagulingong hunahuna. Di gali mo makasultig unsa ng daang Jerusalem, unsa ng bagong Jerusalem, nganong naay bagong Jerusalem. So, sa ato nang nasulbad Brad Samuel, nga ang daang Jerusalem, biyaan na kana kay naay atong nadunggan Brad Samuel, nga naay mga magawali kunuhay, magpatuo, nga diha kuno sa Jerusalem, diha kuno mobalik si Kristo, aron kuno diha sa paghukom sa buhi ug sa mga patay. Dili na may tabo, tungod kay sumala sa gipakita ni Kristo sa Biblia, nga ang daang Jerusalem, biyaan na kadto, o gani nag-ingon si Kristo, tanawa mabiniyaan og sultihan ko kamo, dili na kamo makakita kanako hangtod makaingon na kamo dalaygo na mag-anhi sa Ginoo. Busa dili na makita si Kristo dito sa daang Jerusalem. Busa naay gisgutan sa Biblia nga bag-ong Jerusalem. Karon kining daang Jerusalem Brad Samuel gitinguha unta nga sila do na untay pagpakita ang Dios nga hatagan sila kalipay ba, pero nagdumili lagi. Unsa bay ato mabasa higala og mga kaigsuonan. Basahon ko ang Isaiah 65 bersikulo ako pagbasahon ang 18 unsay gipahayag. Nag-ingon din niya, apan managlipay kamo og managmaya sa walay katapusan. Ug tungod ni adtong gihimo ko kay ania karon gihimo ko ang Jerusalem nga usa ka pagmaya og ang iyang mga pumuluyo nga usa ka kalipay. Ang tinguha unta sa Dios nga ang Jerusalem unta nga daan unta sila magmaya, magmalipayon sila. Mao unta kana ang plano sa Dios apan kay ang daang Jerusalem didto hinuon gipatay si Kristo, didto gipatay ang mga apostoles o mga propeta, mao hinungdan nga ang daang Jerusalem gibiyaan kadto ug moatubang kita na usab og bag-ong Jerusalem. Mao na ang tinuod nga pagkasulti nga nasayop pa mi nga Biblia nga mong gibasa. Karon ni kita Brad Samuel, nag-ingon man sa imong gibasa nga ang langit, usbar ko pagbasa Brad Samuel, ako na lang basahon Brad Samuel nag-ingon. Ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Dunay bag-ong langit ug bag-ong yuta. Nga nanaog. O, nga giingon din na kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman. Sa to pa ang una kunong langit nahanaw na ug ang unang yuta nahanaw man, unya ang dagat wala na pod ug nakita ko ang balaang syudad, ang bagong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit. Ato ning diskason ug ato ning ayuhon Brad Samuel. Kining gisgutan nga dunay langit nga mawagtang ug dunay yuta pod nga mawala, mahanaw. Pangutana, kini bang gisgutang langit literal ba nga kining langit
nga mahanaw yun ni o kining yuta kining atong kalibutan mahanaw ba ni ato ning ipahayag ang Biblia. Unya sa dili pa nato natubagon ba Samuel kay giingon man nga dunay bag-ong Jerusalem nga manaog gikan sa langit, literal ba kana Brad Samuel nga kanang Jerusalem manaog na gikan sa langit atong hatagag example Brad Samuel si Kristo. I-ready ang Juan 6:51. Ya, Brad Cesar. Oo, kung unsay gisgutan sa Biblia, nanang gisgutan nga sambingay diha nga kanang gisgutang bagong Jerusalem nga manaog kuno nas langit. Literal ba na Brad Samuel nga makita nas mga tao nga manaog ng bagong Jerusalem? Unsa bay atong ipakita nga example Brad Samuel kang Kristo? Ani Brad Cesar, kwaon ta ang example method kang Kristo ni anang pulo nga nanaog kay kung ato nang kung literal man og galing tong pagkanaog ni Kristo aw sakto gyud sila nga literal po na nga ilang gipaabot nga manaog ng bagong Jerusalem nga nanaog daw gikaw sa langit. Pero ang Kristo nga pagkaagi sa pag-atong kuan og pahayag Sige, basahan lang, sa Juan sa iyang kapitulo 6 bersikulo 6 kapitulo 6 bersikulo 51, ako mo ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Okay. Bisan diya lang Brad Cesar. Unsay gisulti Brad Samuel? Matod pa ni Kristo siya daw ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Unya pangutana. Okay. Si Kristo ba nakita Literal ba? ba? O literal ba gyud siyang nagkanaog siya? Ug unsa paagi sa iyang pagkanaog gagamitan ba niya hagdan ang iyang pagkanaog? Oh. Sample na. Ingon niya na mga malnamo nga magsiuna. Nga dili, Kung literal. wala may mabasa nato sa pinadayag sa iyang kapitulo 21 1 hangtod sa 3 nga dunay bagong Jerusalem Nga manaog. dili kana Literal. nato nga literal nga makita nato nga nagkanaog. Okay. Ha? Nahatag na nato Brad Samuel ang sample. Sama ni Kristo. Nag-ingon si Kristo, ako mao ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Nakaron kay si Kristo nanaog magikan sa langit. Literal ba? Dili. Sa unsang paagi Brad Samuel? Pagkatao Nga sa pagkanaog ni Kristo. Literal ba nga nanaog siya? Sa unsang paagi Galatia 4:4 Brad Niya Samuel? presisal sa pagkanaog lugar sa atong Ginoong Kristo dili gina Literal, okay. Kay matud pa sa atong mabasa dinhi sa basahon sa Galacia sa iyang kapitulo 4, versikulo 4 nga matud pa sa atong mabasa Brad Cesar nga atong mabasa dinhi sa mao nga basahon nga kanang gikan sa kanang babae nga matud pa sa pag-abot daw Tukmang panahon. sa tukma nga panahon na tao pinaay og babae Basahan si lang. Kristo. Basahon ako mga malnamo nga magsiyunan kaning nakasulat sa basahon sa Galacia kay aron mahibaluan nato nga kanang wa gid ta nagbakak anang pagkaistoryahan yaw. Basahon nato sa 4:4 apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon ang Dios mipadala sa iyang anak nga natawo og babae, natawo ilalom sa kasuguan. Mo na ang sistema nga pulo nga pagkanaog ni Kristo. Nga Dili. natawo siya pinasikat pinaagi diya sa usa ka babae nga mo na natuman diya nga pagkatao niya nakita ninyo nga mao na si Kristo pero wa Dili. na literal nga nagamit siya og usa iya gigamit nga makita na to manaog siya. gikan sa langit. Sa ato pa ang pag-ingon ni Kristo nga ako ang buhing tinapay nga manaog gikan sa langit o nanaog gikan sa langit dili literal nga si Kristo nanaog kundili gipakataw siya og usa ka babae. Ug kana mabasa nato kana sa San Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 ngadto 23 unsa nga to mabasa dira? Gingon dinhi. Og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya imong paghingan lagsisos kay siya mauman ang luwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kun mao si Kristo na tao pinaagi sa babae wala manaog gikan sa langit. Pero kung kining bagong Jerusalem nga giingon nga manaog gikan sa langit sama usab kang Kristo nga dili na literal nga makita kana nga kanang bagong Jerusalem nga manaog gikan sa langit. Nasaypan na nila Brad Samuel sa pagsabot nga numan tungod kay wala sila insaktong magtutudlo nga musulti sa kamatuoran. Karon ato nang natubag Brad Samuel. Kini kita Brad Samuel. Kini namang gisgutang langit nga mahanaw. Kini bang langit hain ba kining langit Brad Samuel nga mahanaw? Ato sa usisahon hain kining langit
kana bang naa sa taas bad Samuel gisgutan ba na nga langit bi ato ni Tris apon. Aniya Brad Cesar ato ning trus apon kining giingon nga dunay langit nga gisgutan nga mahanaw ug kana nagpasabot ba na kanang Yuta pod nga mahanaw. Okay. Kana ba ug asa kining langit nga gisgutan sa Biblia kay aron makuha na to ang sakto nga pagka Hubad yun. hubad sa Biblia. ba. Niyaw. Basahon ko ang Genesis sa ang kapitulo 1 bersikulo 16 og hantod sa 17 ang atong pagkabasahon gingon ug gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong mga kahayag nga labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw ug ang labing diutay nga kahayag sa paghari sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon ug gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit ug magatawag siya ibabaw ug iwag sa ibabaw sa yuta busa gibuhat daw sa Dios ang langit mga langit nga gipahimutangan sa bituon bulan. bulan. Okay. Usa kanang gingon Nga langit. langit muna ang gibutangan sa adlaw bituon ug bulan sumala sa atong nabasa sa Nga ato ng Tris apon bad Samuel kay giingon man didto sa pinadayag 21:1 o 4 nga naay langit nga mahanaw. Kay ato ng Tris apon Ug mao ba ana na bang langit nga naa sa taas nga gipahimutangan sa adlaw bulan ug bituon kana bay mahanaw mao bay buot ipasabot na. Ang Biblia ra ba Brad Samuel? Sambingay baya na. Ako ganing basahon Brad Samuel. Mayo tingali atong basahon. Unsa kining Biblia? Sayon ba lang ni? Akong basahon ang nakasulat sa Ezekiel kapitulo 17 bersikulo 1 ug 2 Brad Samuel. Lisod kining Biblia wa kay magtutudlo nga maoy motudlo nimo mamagani nga karon panahon na daghang nagklase-klase mga relihiyon tungod kay sila nagsabot sila sa Biblia nga ilang kinaugalingon lamang walay tinuod nga magtutudlo nga imbis unta nga ang magtutudlo mauman ang magtudlo sa namutang Espiritu Santo. Pero diha sila naminaw sa mga pare, diha sila naminaw sa Katolik Pitipindir, diha sila naminaw sa mga pastor, diha sila naminaw sa mga ministro, dili na maoybot pasabot kay kanang mga tawana wala nagisgutan sa Biblia ang magtudlo sa tanang mga butang sumala ni Kristo mao ang Espiritu Santo sumala sa San Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto 26. Karon ang Biblia dili sayon. Unsa ba na nakasulat dinhi? Giingon og ang pulong ni Hoba midangat kanako nga nagaingon, anak sa tao, magpagula ka sa usa ka tigmo ug magsulti ka sa usa ka sambingay ngadto sa balay sa Israel. Dunay tigmo ug sambingay ngadto sa balay sa Israel. Karon unsa ba kining tigmo ug sambingay? Si Kristo atong pangutan-on Brad Samuel. Sa Mateo kapitulo 13, unsa ba ang payag ni Kristo kung siya mosulti sumala sa Biblia? Doon na ba'y panahon nga magsulti si Kristo og sambingay? Basa Brad Samuel ang San Mateo kapitulo 13 bersikulo 34 ngadto sa 35. Unsa ba'y Aniya payag? Brad Cesar basahon tang nakasulat sa kapitulo 13 bersikulo 34 ngadto sa 35. sa 35 34 hantod sa 35 ang atong pagabasahon nga matud pa dunay panahon nga si Kristo magsulti usab og mga sambingay matud pa dinis 34 kining tanan gipamulong ni Hesus ngadto sa mga panon sa katawan pinaagig mga sambingay ug wala gayud siya gikasugilon kanila nga dili pinaagig sambingay. Sa imo ni matud pa natuman ang gisulti pinaagi sa propeta nga dagingon sa akong baba magabungat ako sa pagsulti pinaagi mga sambingay iga pamulong ko ang mga butang tinago sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Ang Biblia dili sayon. Ang Kristo di ay brasista kinaiya di Dunay panahon. ang kinaiya ni Kristo dunay panahon nga magsulti siya pinaagi og mga sambingay. Karon. Yan ang mga tinago nga matud pa so wala pa kuno sukad sa pagkatukod sa kalibutan nagisgutan nga mabasa ko. Okay, karon ni anak kita Brad Samuel. Muhatag kitag example nga si Kristo gyud nagsulti sambingay. Unsa bay gipayag niya dinhi sa San Juan kapitulo 2 bersikulo 19. Muhatag ta example unsa giingon ni Kristo? Og si Hesus mitubag kanila. Gubaan ninyo kining templo og patindugon ko kini sulod sa tulog adlaw. Unsa man ang templo nga gisgutan? Templo nga literal nga tong gibuhat ni San David dili
ang templo nga gisgutan ni Kristo nga gub-on ug bangonon niya sa tulo ka adlaw mao ang iyang kaugalingon, mao na ang usa ka butang nga sambingay nga dili literal ka kanang templo literal mao gyud gub-on. Mambitaw nga ang mga Pariseo o mga Saduceo sa unang panahon nasuko sila nga, uy, dugay ning gibuhat ning templo ha unya tulo ka adlaw imuhang patindugon lisura sa danang imong sinultian. Wa manggod makasabot sila, Brad Samuel, nga ang templo nga gisgutan ni Kristo ang iyang kaugalingon nga mao ang gub-on nga sa tulo ka adlaw mao tong iyang pagkabanhaw. Mo na ang but pasabot diha karon nakita na nato nga Biblia lisod kay naay mga sambingay. Karon kining langit, Brad Samuel, imo naman ang nabasa sa Henesis 1:16 ug 17 nga mao'y ipahimutangan sa adlaw, bulan ug bituon. Unsa maday ning langit, Brad Samuel? Ha? Unsa maday ning langit nga mahanaw? Ato ipahayag, Brad Samuel, kining langit nga gipahimutangan sa adlaw, bulan ug bituon kana ba'y mahanaw? Sumala sa Biblia kay og mahanaw aw musibo gyud dito pinadayag 21 bersikulo 1 ug 2. Ato ni usisahon, Brad Samuel. Kana bang langit nga nasa taas nga gipahimutangan sa adlaw, bulan ug bituon kana kay maoy buti pasabot dito pinadayag 21 1 ngadto sa 2 nga dunay bag-ong langit nga gisgutan unya dunay bag-ong Jerusalem nga manaog gikan sa langit unya duna dayoy langit ka mahanaw og yuta. Unsa ba kining langit nga naa gipahimutangan sa adlaw, bulan ug bituon kana ba kahay mahanaw, Brad Samuel? Sumala sa Biblia Salmo Ni Abra Cesar, basaon ta ang nakasulat sa Salmo sa kapitulo 148 bersikulo 1 hantod sa bersikulo 6 ang atong pagbasahon atong aromatris up nato nga kanang gisgutan nga langit nga gingon nga mahanaw kana bang langita ka nga kining atong gipuy-an nga naa lugar na sa taas nga gibutangan sa adlaw, bituon ug bulan. Sumala sa tong nabasa ka ganina, basahon ta lang ang Biblia, Brad Cesar, kun kanang langita ug hain kanang langita ang gipasabot sa Salmo sa kapitulo nga ako gingon sugod na to sa kapitulo 48 bersikulo 1. Daigo ninyo siya ba? Daigo ninyo siya ba gikan sa kalangitan? Daigo ninyo siya diha sa mga kaitasan? Daigo ninyo siya kamong tanang mga manulunda? Daigo ninyo siya kamong tanang mga panunia? Daigo ninyo siya adlaw ug bulan? Daigo ninyo siya kamong tanang kabituunan sa kahayag? Daigo ninyo siya kamong mga langit sa kalangitan ug kamong katubigan nga nasa ibabaw sa kalangitan? Pagdaig kanila ang ngalan niyo ba kay siya nagasugo ug sila nagahimo. Iya usab nga gitukod sila hangtod sa mga katuigan nga walay katapusan. Mahanaw ba ang langit? Ang paybalo nga dili mahanaw. Busa ang giskutan sa Biblia nga naa sa taas, itaas nga naa lugar gibutangan sa adlaw, bituon ug bulan kanang gingong langit mao nay gingon sa Biblia matud pa magpabili na matud pa sa walay katapusan hanstod daw sa walay katapusan kana magpabilin sumala sa tulatris up sa gibasa nato sa Biblia. So, doon na di ay langit nga gisgutan nga mahanaw, pero kanang langit nga naa sa taas nga gipamutangan sa adlaw, bulan ug bituon di daw na mahanaw. Magpabili na hangtod sa walay katapusan. Pag-ingon nga magpabilin, unsa naman tong giingon sa pinadayag 21 nga dunay langit nga mahanaw? Mao ka nang langita kana nas taas to ni sa apon, Brad Samuel. Kung unsay buot ipasabot di anang langit nga mahanaw ug dunay yuta pod nga mahanaw, wa man gud na masabdi sa mga pastor, mga ministro o mga Katolik pitipinder kay lahi dagat nga mahanaw. Karon ato nang trisapon, Brad Samuel, maabot ta diha karon niya. Kini naman kalibutan, Brad Samuel, kining yuta ba kalibutan man ato ning usisahon sa Biblia. Kay matud pas pinadayag 21 ngadto sa 3 nga doon na may langit nga mahanaw, doon na po yuta nga mahanaw. Karon ang pangutana, kini bang yuta o kalibutan nga atong gipuy-an kini ba'y mahanaw sumala sa Biblia unang Kronikas, Brad Samuel?
sa 16. Aniya Brad versikulo Cesar, 30. basaw ta lang ang nakasulat sa unang Kronikas. sa kapitulo 16 bersikulo 30. Aron mapiho na to nga kanang gingong langit Yuta, yuta, oh, mahanaw mahanaw ba ba? na kay aron masakto tong gingon sa pinadayag kay Dar ba Ana. gingon nga ang yuta nahanaw. Oh. Pero kanang gingon nga matud pa kanang yuta nga atong gipuyaan, kanibay buot ipasabot nga No. mahanaw. Correct. Niyas unang Korintikas ako nang gingon nga sitas 16:30 Unang gingon. Korintikas, okay. Matud pa pangurog sa tubangan niya tibuok nga yuta ang kalibutan usab natukod na nga dili mabalhin. Busa ka na di Pag ang ingog kalibutan. dili mabalhin, Pag-iskot dili na, mahanaw. Gitukod daw ang kalibutan naa na-include ang yuta. Busa ang gisgot niya gitukod ang kalibutan nga apil ang yuta nga dili mabalhin. Pag-iskot og dili mabalhin. Dili mahanaw. Na mahanaw mga mahal namo nga Doon na yuta dahil nga gibuot ipasabot mo ni atong ipaliwanag Brad Samuel unsa nang matanga sa langit, unsa nang matanga sa yuta o kalibutan nga mahanaw aron musibo dito sa pinadayag 21 uno ngadto sa 3 ngadto sa 4. Doon na langit nga mahanaw, doon na yuta nga mahanaw, pero unsa man ning matanga sa langit ang mahanaw? Ato sa sisahon Brad Samuel, Salmo 91:2 Brad Samuel, nganong di man mahanaw ang langit? Ha? Nganong di man mahanaw ang kalibutan, unsa bay gikatumbasan ni ana Brad Samuel nga dili mahanaw? Sumala sa atong example sa Salmo kapitulo 90 bersikulo 1 ug 2. Aniya, Biasa Brad na Cesar? kasama. Atong kuhaan og sampol ang nakasulat sa basahon sa Biblia sa Salmo nga sampol katumbas di anang ngano nga gisgutan nga Dili na man mahanaw. mahanaw ang langit o ang kalibutan. Kana Ang sampol ang katumbas di ana Brad Cesar basahon ko ang 91 sa Biblia matud pa hantud ka na sa basahon kong sugod sa bersikulo 1 gingon Ginoo ikaw mao ang among dapit nga puloy-anan sa tanang mga kaliwatan sa wala pa patunga ang kabukiran matud pa kun ang yuta ug ang kalibutan nga imong gimo bisan gikan sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan ikaw mao ang Dios sa gihapon busa ang gisgutan di ay ngano kanang yuta ug ang Ug kalibutan langit, o ang langit dili dili mahanaw mahanaw. Cesar tungod kay gikatumbasan ka sama sa Dios Oh. na maulang gihapon ang Dios lang bisag unsa kay di Dios man lang gihapon di man mahanaw Way ang Dios. kausaban Mao sad na ang gikatumbasan anang langit ato po nang trisapon unsa ka nang matanga sa langit no. Og di nato na mapaliwanag Brad Samuel maglibog ang tao so ato ni ipaliwanag ngadto sa mga tao aron masabtan ka wa ni gipaliwanag sa mga pastor, wala ni gipasabot sa mga ministro, wa ni gipasabot sa mga diakono, wa ni gipasabot sa mga kaparian, wa ni gipasabot sa mga katulik pitipindir. Kitay mo pasabot ngano man tungod kay naay langiton nga magtutudlo nga nagtudlo kanato mao ang ato matutudlo Divine Master Tomas Eugenio Senior. Mo na klaro nga pagkasulti karon ngano nga di daw na mawala ng langit nga nas taas o kining kalibutan kining utang atong ipuya ay ang gikatumbasan ni ana ang Dios kay ang Dios di man mahanaw mo na kay ngano baday iyan Dios bay sa diha nga magbuhat siya sa kalibutan iya na puninuong daoton magbuhat sa langit iya na puninuong daoton dili oy unsa bay gipakitang payag sa Biblia. Basahon ko ang Job kapitulo 34 bersikulo 12 giingon. Oo, sa pagkamatuod ang Dios, dili magbuhat sa kadaotan, dili balit aron sa Dios ang hustisya. Unsa di ay gipakita sa Biblia, ang Dios dili magbuhat og kadaotan. Ha? Ang langit kanang naa gipahimutangan sa adlaw bulan ug bituon. Kining kalibutan di na niya daoton nga mga Dios dili siya magbuhat og pagkadaot gibuhat niya unya pagkumanhuman iya na punggubon pagkumanhuman magbuhat na pod iya na punggubon dili ingon ana ang Dios tingali inyong Dios nga gituan kanang inyong giingon ba nga Dios ba pero kining Dios nga matuod gibuhat ang langit ug ang yuta dili na mahanaw sumala sa gipakita sa Biblia pero ni ata unsa man ang matanga Brad Samuel nga langit ang mahanaw tugutan ta nga mahanaw ang langit unsa mang matanga sa langit nga mahanaw doon na ba'y gipakita sa Biblia kay sama sa atong giingon kaganina nga doon na
ang Dios magsultig yung mga sambingay karon unsa man ang matanga sa langit di ta mosupak Brad Samuel kay nabasa man nga dunay langit nga mahanaw dunay yuta ang mahanaw ang pangutana unsa man ang matanga sa langit nga mahanaw sumala sa Biblia Brad Samuel Biblia mo tubag dili kay kita Deuteronomy Brad Ani Brad Cesar atong basahon kanang gisgutan nga kung unsa man ang langita ang mahanaw sumala sa gisgutan dias pinadayag 21:3 o hantod sa 1 hantod sa 3 nga sa ato na 3 up ang langit ng gibot gipasabot nga gibutangan sa bulan adlaw bituon nga naa diya ang yuta sa ato na 3 up dili magpabilin man na dili man na manaw busa kun unsa day kanang langita nga gisgutan nga mahanaw sumala sa atong gibasa kanina sa pinadayag niyaw dunay langit nga kay balong magpatalinghog mga malnamo nga magsiyon kanang langita Mo na nga mahanaw. balong magpatalinghog mao nang buot gipasabot nga mahanaw sumala sa Biblia niya. Basahon ko ang 32 sa Deuteronomio versikulo 1 atong patalinghugan giingon ni ang pagkapayag magpatalingog kamo mga langit og magasulti ako og magapatalingog ang yuta sa mga pulong sa akong baba busa ang gisgutan sa Biblia Nga langit. ang langit nga buot pasabot nga mahanaw kadtong giingon nga langit kamao. nga kay balong magpatalingog unya gingon po diya papatalinghuga ang yuta sa pulong sa akong baba doon na po yuta nga kay balong magpatalinghog Oh. sumala sa utong nabasa sa Biblia Nga. kanang yuta kanang langita ang buot ipasabot nga mahanaw sumala sa atong nabasa sa pinadayag unsa man ang kamaong mo patalinghog ang tao lang kay ngano ang tao gisambingay og langit kay giingon ko dunay langit nga kamaong mo patalinghog unsa pa ang matang sa langit nga mahanaw watay supa ka dunay langit nga mahanaw pero unsa bang matanga sa langit nang mahanaw gawas nga kamaong mo patalinghog unsa pa gipakita sa Biblia basahon ko ang Salmo bersikulo 6 Salmo 50 bersikulo 6 nag-ingon o ang mga langit nagapoy langit ha o ang mga langit magapadayag sa iyang pagkamatarong kay ang Dios maoy maghuhukom sa iyang kaugalingon iyon sa di ay matanga sa langit nga mahanaw dili lamang nga kamaong mo patalinghog makamausab nga mo padayag sa pagkamatarong kamaong mo buhat og pagkamatarong kinsa may kamaong mo buhat og pagkamatarong ha di bang tao man lang kay kanang langit nga nas taas di man na makamao mo buhat og pagkamatarong ang tao lamang ang mubuhat sa pagkamatarong mao nang gisgutan nga langit nga mahanaw watay supa ka na langit nga mahanaw pero kanang langita nga mahanaw mao kanang langit nga gisgutan ka mao mo patalingog ka mao mo buhat og pagkamatarong nga way laing gipasabot tao kana mga tao kana ang maong mahanaw unsa pay ato mabasa Brad Samuel sumala si Isaias 44:23 Brad Samuel unsa pang matanga sa langit nga mahanaw kay aron atong ipakita ngadto sa atong mga higala o mga listeners na to nga wa ta maglama-lama dinhi sa pagtudlo sa Biblia kundi nabasa gyud nato sa Biblia wa ni gihimos mga pastor wa ni gihimos mga ministro wa ni gihimos Catholic Petipender wa ni gihimos mga kaparian dinhi lamang sa pagtulunan sa PBCM kay ang Espiritu Santo mao'y nagtudlo kanato Brad Samuel bayon sa pang matanga sa langit nga mahanaw ani Brad Cesar atong pagkabasahon kung unsa pang langita ang buot gipasabot nga mahanaw kay sa atong natagad do na may kay balong patalingog kamaong mubuhat pagkamatarong buhat sa pagkamatarong Unsa pa? sa pagyod niyaw matud pa sa atong mabasa dinhi sa kanang mabasa sa 44 bersikulo 23 inyong patalingugan panag-awit kamong mga langit kay siyo ba naghimo nini nagasinggit o panagsinggit kamong mga ubos sa nga mga dapit sa yuta humunat sa pag-awit kamong mga bukid ulasang ug ang tagsa-tagsa kakahoy nga na nini kay siyo ba naglukat kang Hakob og maghimaya sa iyang kaugalingon diya sa Israel busa dunay kay balong Gawas nga. gawas nga sa Kamaong mga mubuhat langit pagkamatarong. nga, matud pa dunay langit kay balong Kamaong mubuhat usab og nga. pagkamatarong duna po'y langit Nga nga kamaong mo kay awit. babong mo awit Na kinsa may- sumala sa tong nabasa busa asa man nato na I-repair. mga Oh. mga mo nga dunay kay langit kay balong Mo awit. matarong Oh. dunay kay balong magmantala dunay langit nga kay balong maawit busa ripirado lang na ka sa tao tungod kay Ang tao, maumay. isintuhan ka na og langit mga malnamo nga mga kay kamao mang muawit may kanang langit na sa taas kamao ba na mo kanta kinsa lang ang kamaong mo kanta ang tao
Busa ang kanang langit nga mahanaw, dili na literal nga naa sa taas, nga nasaypan sa mga pastor, nasaypan sa mga ministro, nasaypan sa mga kaparian, nasaypan sa mga Katolik Pitipindir ang pagsabot nga sumala pa nila Brad Samuel kana daw kunong langit mahanaw daw kuno na kun doon na may langit nga mahanaw sumala sa sambingay mga tao lamang ang mahanaw kadtong kamao muawit kamaong mo patalingog kamaong mo buhat sa pagmatarong o kamaong mamatala kinsa may kamaong mo matala di bang tao lang sumala sa Salmo 97 ngadto sa 6 ingon ana kung magpasabot ta sa Biblia. I-repute ko no, nasayo pa ng inyo mga ministros PBCM. Malipay mi nga muriak mo. Pero di gyud mo muriak nagpasabot na kining among hubad sa Biblia dili gyud ninyo ni matuis, di gyud ninyo ni mainunta nga moingon mo nga nasayop ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Ikaron Brad Samuel. Di kay ang langit nga giskutan nga mahanaw mga tao lang daw na. Sumala sa itong nabasa sa Biblia. Diri na putas yuta, Brad Samuel, kini kalibutan. Kini bang kalibutan? Unsa ba'y gipasabot sa Biblia? Literal ba nga kalibutan nga mahanaw? Sumala sa nabasa nimo sa pinadiyag 21:1 ngadto sa 3, ngadto sa 4. Unsa ba ang mabasa na to, Brad Samuel? Niining gisgutan nga kalibutan nga mahanaw o yuta nga mahanaw. Juan City unsay gipasabot. Aniya Brad Cesar atong pagkabasahon ning gisgutan nga kalibutan kanibang kalibutan mahanaw nga atong gipuy-an nga matud pa sumala sa mga kanang mga uban nga mga relihiyon nga nagtudlo sila may tuod niya ng langit o kalibutan nga mahanaw kay mo lagi na ilang gibasa lugar sa pero sa matang na sa langit o kalibutan na kana ba kay buot gipasabot nga mahanaw niya ang Biblia mga malnamo nga magsunan nagisgot ka na dunay langit sambingan sa adlaw bituon ug bulan nga kanang na lugar atong gipuy-an dun na pay langit nga gisgutan nga nag-repair ka na sa mga tao nga matud pag-iisip ka na nga matud pa langit o kalibutan sumala sa Biblia. Akong basahon sa Juan sa iyang kapitulo 7 versikulo 7 mga malamo nga makisunan nagsimbolo ka na nga ang kalibutan nagsimbolo ka nag tao sa kahimtang niya matud pa sa atong pagabasahon sa maong nakapayag sa Juan sa City gingon ang kalibutan dili magadumot kaninyo matud ni Kristo. Apan kini nagadumot kanako ingos Kristo. Kay gipangimatud-an ko man kini nga dawtan ang mga buhat dinhi dun na daw kalibutan nga kamaong mudumot pa ni Kristo busa nag-repair kana umay lain nga kay balong mudumot nag-repair man na kana sa mga tao kay kun ang ato nang i-aplikar sa kalibutan nga na ang langit nga mudumot dili man na intawon kay balong mudumot namo nga makigsunan. Di na klaro na to nga wa tay supak nga dunay kalibutan nga mahanaw ang mahanaw gisimboluhan kana og mga tao ang kalibutan sumala sa atong nabasa sa Biblia karon unsa pa basahon ko Samuel ang Juan kapitulo 15 bersikulo 18 og 19 nagingon kon ang kalibutan nagisgot gapo kalibutan o yuta kon ang kalibutan nagadumot man kaninyo ibaloi nga kini nagadumot na kanako sa wala pa kini magadumot kaninyo kon kamo iya pa sa kalibutan higugmaon sa kalibutan ang mga iya apan kay kamo dili man iya sa kalibutan hinunoagi pili ko kamo gikan sa kalibutan ug ang kalibutan nagadumot kaninyo kini daing kalibutan nga mahanaw kay sumala sa ato nabasa kaganina sa unang Kronikas kapitulo 16 ngadto sa 30 ang kalibutan di man mahanaw kay gikatumbasan man na sa Dios kay ang Dios di man mahanaw busa naay kalibutan nga mahanaw mawala gisimboluhan ka na og mga tao kay ngano man gibasa na namo nga kining Biblia kun si Kristo magsulti pinagig mga sambingay mo na ang atong nakita wa tay supak Brad Samuel nga dunay langit nga manaw dunay kalibutan nga manaw pero ang gisgutan nga langit nga manaw mga tao lamang og ang kalibutan uyuta nga mahanaw mga tao lang gihapon kay ang kalibutan gisimboluhan og mga tao nga wa ni masabtis mga pastor wa ni masabtis mga ministro wa ni masabtis mga Catholic faith defender wa ni masabtis mga kaparian unya kita painganlan Brad Samuel nga mga bakakon kunuta nga mga magtutudlo bakakon kunuta nga mga ministro asay bakakon
Ha? Baka kon hinuon mi nga nakabasa sa Biblia? Bakakon mi nga naa gipasabot na mo ang nakasulat sa Biblia? Kinsa man ang bakakon? Kamo nganuman wa ninyo gisulti ang kamatuoran unsa ning langit kay ang inyong pagsabot nga kanang langit nga nasa taas mahanaw na kining kalibutan tunawo ni dili na mo gipasabot sumala sa Biblia kay kanang langit nga nasa taas nga gipahimutangan sa adlaw bulan ug bituon dili na mawala. Ang kalibutan dili pud mawala. Kung doon na may yuta, kung doon na may langit kamahanaw, mga tao sumala sa sambingay sa Biblia. Muniwa ninyo masabti. Ayaw mignadlig mga bakakon mi. Bakakon ba hinoon? Kami ang nakapasabot sa Biblia. Kami ang nakahatag og tinaw nga kanang kahubaran sa Biblia. Kamo ang bakakon nganuman wala na iyo gisulti ngadtos mga tao ang tinuod og lunsay nga kamatuoran sumala sa mga nakasulat sa Biblia. Niya natas dagat Brad Samuel. Ha? Niyatas dagat. Kay matud pa sa imong gibasa Brad Samuel nga ang dagat wala na. Gisulti ba nis mga pastor wa oy? Ha? Unsay mabasa na to? Ako Osbon pagbasa ang pinadayag 21 ngadto sa 2 gingon. Ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Kay ang unang langit ug ang unang yuta nahanaw naman. Ug ang dagat wala na. Ang pangutana. Kining dagat karon nga atong nakita sa tibok nga kalibutan. Mawala ba ng dagata? Mo na ruyo masabti. Ha? Mo ni wa masabtis mga tao? Ha? Hindi ni tao mawala ning dagat kung nagisgutan man sa Biblia nga dunay dagat nga wala na. Ang Biblia may mutubag dili kay kami. Ayaw min ninyo pag-ingna nga mga bakakon mi nga mga ministro. Kami nga nakapatinaw sa Biblia nga namin ninyo mga bakakon labi na ng mga Katolik pitipindir na sa Bohol. Be, text ko no mo. Kana mga Katolik pitipindir nga may laki. Be, text dire nga kining among hubad sa Biblia sayop ni. Mga may laki magkamo. Si Kristo makainyo magtutudlo. Ang among matutudlo si Master Tubas sa inyo Senyor. Kamo, sinugo magkamo Kristo. Be, itigi na to ang kaalam ninyo o ang kaalam na mo. Be, text ko no mo. Pag i-repute ng among pagbasa sa Biblia og sayop pa. Ayaw migngalig mga bakakon. Kamo ang bakakon kay wa mo magasultis ka matuburon. Sinugo maka mo Kristo. Pakita na inyong Kristo. Gamahanan maka na inyong Kristo. Kini nga mo ang Master Tomas sa inyo Senyor. Betigio na to na. Kinsa ang tinuod nga magtudlo sa kasaysayan o unsa ang gipasabot sa balaang kasulatan. Bedinitas dagat Brad Samuel. Kining dagat nga naa ang mga barko na diha mawala ba na kay giingon man Biblia nga ang dagat wala na. Ato ni. Pero timan anta nga dunay daang Jerusalem nga biyaan na kadto. Kunya naa dayoy dagat nga mawala. Be kining dagat Brad Samuel hisgutan ta. Basa Brad Samuel ang Salmo Kapitulo 72 bersikulo 8 unsa bay gipakita sa Biblia nining gisgot ang dagat kay nagisgot gud ang pinadayag 21:1-2 nga naay dagat nga wala na. Bayon sa man ang dagat nga gipasabot sa Biblia? Ani Brad Cesar basahon tang giingon dinhi sa Biblia sa Salmo sayang kapitulo 72 bersikulo 8 atong pagkabasahon kay atong nga atong nang nabasa gud sa pinadayag nga matud pa ang dagat na wala na lugar na kung sa kanang dagata ug ngalong nawala na okay. Kung unsay butgi pasabot yana niya sa Salmo sayang kapitulo 72:8 inyong patalingguhan magagahom usab siya gikan sa dagat ngadto sa laing dagat busa dunay dagat ngadto pud sa laing dagat ha pero wala nagpasabot nga lahi ng dagata laing dagat nga gingon og gikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa yuta busa dunay gisgutan nga magagahom daw usab siya gikan sa dagat ngadto sa lain nga dagat karon Brad Samuel ato patinaw ug usay buti di man nato nga didto sa daang Jerusalem na ay dagat dito dunay dagat karon ang pangutana kay duna may dagat didto sa daang Jerusalem. Ang Biblia nagpatinaw. Bagong Jerusalem. Bagong Jerusalem. Dito sa daang Jerusalem na ay dagat. Pero ato ning sayron Brad Samuel nganong ingon man nga wala na yung dagat. Pero timan anta nga dito sa daang Jerusalem na ay dagat dito. Wa man mawala ng dagat, pirmi man ang dagat, pero nganong giingon man nga wala ang dagat wala na. Anya.
Sa imong gibasa Brad Samuel, usbag ani pagbasa Brad Samuel. Basa kong nabasa, magagahumusab siya gikan sa dagat ngadto sa laing dagat tagna man ni Brad Cesar. Naay O gikan sa nag-isgutan. tuba ngadto sa lain nga mga kinatumyan daw sa yuta. Ha? Di man anta nga dunay dagat sa Jerusalem pero nagtumbok og dunay laing pong dagat. Oh. Karon ya atong sisahon. Ipatinaw ta ang Amos 8:12. Kung say mabasa ta dinhi sa Amos 8:12 nag-ingon. Amos 8:12 nag-ingon. Og sila magalaroy-laroy gikan sa usang dagat, ngadto sa laing dagat, og gikan sa amihanan, bisan ngadto sa timugan, sila manalagan ngadto nganhi aron sa pagpangita sa pulong ni Huba og sila dili makakaplag dinhi. Di man anta nga dunay tagna sa Biblia o gipakita sa Biblia og sila magalaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat dunay tagna sumala sa Biblia nga ang Jerusalem nay dagat pero matubang taglaing dagat. Mga mao na bagong naapo Nga diha ang naapo bagong diya sa Jerusalem. Jerusalem kay diya po sa Jerusalem nama po dagat. Karon niya sa pag ipakita sa Biblia Brad Samuel Zacarias 9:10. Ya, Brad Cesar. Kini bang gisgutang dagat na abay mga boundary ni? Brad Cesar dunay mga iutlanan Oo. nga gisgutan sa Biblia nga silbing boundary niya. Okay. Basahon ko ang Zacarias ang kapitulo 9 bersikulo 10 inyong patalingugan. Ug gubon ko matud pa ug gubon ko ang karo sa igubuhat nga gikan sa Ephraim ug pamatyon ko ang kabayo nga gikan sa Jerusalem ug pamungguon ko ang busugan nga igugubat ug siya magasulti maytod sa pakigdait sa mga nasod ug ang iyang dominyo matud pa mokaylap gikan sa usa ka dagat ngadto sa usa ka dagat ug gikan sa suba hangtod sa kinatumyan sa yuta. Na ay mga boundaries. Lanan Brasisa ang ilang mga Ang dagat nga gisgutan sa Biblia. ang mga mga dagat gikan daw sa nasod sa pagdait niya ang dominyo mokaylap daw gikan sa usa ka dagat ngadto sa usa na pud ka dagat. No. Na ay mga boundaries ang dagat. Ngadto sa tigatumyan daw sa yuta dunay mga Boundaries, utlanan. boundary Brasisa. Pero matubang ta na ng bagong Jerusalem, nga ang bagong Jerusalem na po ni dagat. Di na mawala ng dagat. Karon, unsa bay gipakita pang dugang sa Biblia. Dinhi sa Exodo kapitulo 23, og iyang bersikulo 31 nag-ingon. O igabutang ko ang imong utlanan. O nana, gikan sa dagat. Nga mapula hangtod sa dagat sa mga Pilistuhanon o gikan sa kamingawan hangtod sa suba sa Euphrates. Kay igabutang ko sa imong mga kamot ang mga pumuluyo sa yuta ug ikaw magapapahawa kanila gikan sa tubangan mo. Kung mao ang gipakita sa Biblia o gigabutan ko ang imong utlanan gikan sa dagat. So ang dagat dunay utlanan, dunay mga boundaries. Mao na nga dito sa daang Jerusalem na ay dagat dito pero matubang ta niya nagbagong Jerusalem nga niapod sa bagong Jerusalem naapoy mga dagat ana kay duna may mga boundaries na sumala sa atong nakitang pahayag sa Biblia. Karon Busa ang buti di pasabot Brasisa kung ano nga gingon diya nga ang dagat nahanaw na ang buot nga ang gipasabot niya kay ang paghanaw dili na dito sa bagong daang Jerusalem. ang gikasaaran gud ba siya ang bag-o ang daan mang Mawala man tong daang Jerusalem. kasaaran nga mawala mabinayaan Oh. usa ang pagbiya niya na tud kay dunay moatubang nga tao sa bagong Jerusalem ug diha po sa bagong Jerusalem naapoy dagat nga gisgutan nga matud pa lain ang dagat tud Nga ang matubang ka. lain tud lain ba ang mga sistema boundaries na po, nga lain dagat. na pero naagyapon ang dagat imo gyapong makita subala sa itong nabasa sa Biblia. Pero kay naghisgot man tag sambingay Brad Samuel. Ang tao ba gisimbulan ba pug dagat? Oo. No. Ay basa Brad Samuel ang nakasulat sa Isaias kapitulo 23 bersikulo 4. Ya Brasisa. Dili ni madali-dali Brad Samuel ug hubad-hubad sa mga pastor mga ministro ug wa kay tinuod nga magtutudlo wa di ko kakibaluan. Ang tao ba gisimbulan ba po og dagat? Yes. Usay babasa na to Brad Samuel. Pero at di ta supak nga naay dagat nga literal. Ha? Wa tay supak dia. Kay naa may mabasa. Pero naa po'y mabasa nga ang dagat gisimbulan pud og tao sumalas Biblia na bay mabasa Brad Samuel.
Aniya Brother Cesar, basahon na to Isaiah ang 23. nakasulat sa Isaiah sa kapitulo 23 Atos 4. versikulo 4. Inyong patalingugan mga mahal na mo nga migsunan giingon matud ka maulaw ka o Sidon kay nakasulti na ang dagat naulaw kuno ka Sidon kay nakasulti na ang dagat daw ang kaligunan sa dagat nga nagaingon ako wala suli ni mga anak ni makagalam ako og batan-ong mga lalaki ni makamatuto og mga ulay busa gisimbuluhan day ang tao Og dagat kay kamaumango. Makasulti na ang dagat. Oh, Kasulti kamo pa muna. musulti kisa may kamo musulti. Kana bang dagat nga gikuan nas mga barko, hindi na kamo musulti. Kun doon na may nabasa na to nga dagat nga kamo musulti, di ta supak ana. Kun doon na may atong pagkatubang og dagat nga naay mga boundaries, di pud nato nasupakon. Kay nakasulat man sa Biblia ko. Unsa lamang mga nakasulat sa Biblia, mao lamang kanang atong ipatinaw. Dili ta magyama-yama ba sa atong kagalingon. Way supak nga ang dagat gisimbulan pud og tao. Wa po tay supak nga naay dagat literal. Ha? Mao man ang ato nakitang pahayag sa Biblia. Karon ni ata ato na po ni ipatinaw Brad Samuel. Ato namang napatinaw nga di ay ang langit ug ang yuta dili day na mahanaw. Unya na may giingon Brad Samuel nga pahiran ang mga luha sa ilang mga mata. Pero doon ay Diyos. Ato sa sisahon Brad Samuel. Basa gani pag Brad Samuel ang Niya Brother Cesar, basahon ko pagbalik ining pinadayag sa iyang kapitulo 21 hantod sa kanang ilaw na to sa Tres lang. Tres. Okay. Ingon din sa ato na makabasahon sa Biblia. Ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta. Kaya ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw na man. Ug ang dagat wala na. Ug nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Nga gitagana maingon sa usa ka pangasaunon nga gidayan-dayan alang sa iyang pamanunon. Ug nadungog ko matud pa sa 3 nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nagingon tanawa ang puloy-anan sa Dios ana-ana uban sa mga tao siya magapuyo ipon kanila og sila mahimong iyang katawhan ug ang Dios gayod mao ang makiguban kanila ug mahimong ilang Dios. Sa diha di ay sa bag-ong Jerusalem Brad Samuel nga Dunay Diyos manaog nga gikan sa makauban. langit dunay Dios nga makig-uban sa mga tao. Oo. Ang pangutana Brad Samuel kay naghisgot naman tas bagong Jerusalem kay ang daang Jerusalem wala naman to. Kay biyaan naman to sa Dios kay dito man gipamatay si Kristo, dito gipatay si Kristo, dito gipatay ang mga propeta, dito gipatay ang mga alagad sa atong Ginoong Kristo. Busa mao gali hinungdan nga gibiyaan ang daang Jerusalem, mo atubang naputas bagong Jerusalem nga naay Dios nga makiguban sa iyang mga tao. Ay pangutana Brad Samuel kay doon na may Diyos nga makig-uban sa iyang mga tao. Kinsa ba ka ng Diyos nga makig-uban diha sa bag-ong Jerusalem nga iyang pakigubanan ang mga tao. Basa Brad Samuel ang Juan 14. Aniya Brad Cesar, kung kinsa ng Kinsa ng Dios Diyos nga nga makiguban. makiguban sa tao nga Okay. sumala sa Biblia sa atong nabasa nga matud pa sa Juan sa Makiguban. kapitulo 14 bersikulo 15 hangtod sa 16. 16 lang Brad Cesar. Sige. Sa atong pagkabasahon sa sa Juan or makuha na to ang kanang tubag sa imong Ay, pangutana okay. kung kinsa ng Dios nga makiguban sa mga tao niya ang tao nakaila sa Dios ug ang Dios usab nakaila sa mga tao niya basahon na to matud pa ni Kristo nga giingon dinhi sa 15 sa 14 sa Juan hangtod sa 16 kun higugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo ingon si Kristo unsa kanang sugo nga giingon ni Kristo kun higugma ta niya matud pas 16 ug ako mga muyo sa amahan ug kamo iyang pagatagan ug laing manlalaban nga makig-uban kaninyo hangtod sa turan busa katong gingon sa pinadayag 21 1-3 nga dunay Dios nga makig-uban nga maila lugar sila sa mga tao nakaila lugar sa ang tao niya ug ang Dios nakaila sa mga tao kanang gingong Dios nga makig-uban sa mga katawhan nga naas bagong Jerusalem walay lain matud ba ni Kristo kun nahigugma mo nako tumanon ninyo akong mga sugo ug unsa nga sugo kun nahigugma ta ni Kristo ug akong mga muyo sa man ug kamo iyang pagatagan ug lain nga manlalaban nga mao ang espiritu sa mga turan pero unsa man
kaning espiritu sa mga turan ningon ni Kristo nga kung higugmata niya matud pa sa 25-26 inyong patalingugan sa mga gyapong kapitulo sa Juan 14 giingon din is bersikulo 25 kining mga butanga gisulti ko kaninyo samtang ania pa ko uban kaninyo ingos Kristo apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan ipadala sa man siya mao ang magtudlo kaninyo sa tanang butang ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Busa kanadi ang gingon ni Kristo nga kung higugma kaniya ipadala niya ang mga muyo siya sa iman ug pagtagan siya laing nga malaman nga mao ng espiritu sa kamaturan. Kanang espiritu sa kamaturan nga gipangamuyo ni Kristo nga sa man matud pa sa 25-26 mao day kanang laing manlaban nga mao kanang Espiritu Santo sumala sa atong nabasa sa Biblia. Oh, klaro kayo, Brad Samuel. Nga kinsa di ay kanang Dios nga makig-uban, mao kana ang gisa ni Kristo nga mao ang laing nga manalaban nga mao ang Espiritu Santo. Mao kana atong nakitang pahayag sa Biblia. Kay kun ato kanang basahon Brad Samuel, kanang Espiritu Santo mao kanay pulin ni Kristo Brad Samuel sumala sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto 26 mao kana ang sa gitawag Brad Cesar og ang pulong sa Dios nga Biblia mao kana ang atong nakitang payag sumala sa atong nabasa sa Biblia Brad Samuel nga kinsa kanang Dios nga magig-uban mao kana ang Espiritu Santo nga sumala sa gipakita sa Biblia mao kana ang makig-uban ngadto sa iyahang mga katawhan mao kana ang atong nakitang pahayag sa Biblia Brad Samuel karon ang ato namang usisahon Brad Samuel kay kanang Espiritu Santo Brad Samuel mayo tingin imong basahon kana bang Espiritu Santo Brad Samuel sumala sa gipakita sa Biblia mao man kana ang magtudlo sa tanang mga butang. Ang pangutana Brad Samuel, ang Kristo ba sumala sa Biblia? Si Kristo ba mubalik gihapon sumala sa atong nakitang pahayag sa Biblia? Unsa ba ang gipakitang pahayag sa Biblia Brad Samuel sumala sa Juan 16? Anya ba Cesar, basahon tang nakasulat sa Juan 16 sa kapitulo 7 bersikulo 10 ang ato pagkabasahon nga mo hinungdan gani nga kaning Espiritu Santo nga gipangamuyo ni Kristo nga matud pa mo magtudlo sa tanang butang nga sa katumanan nga natuman kana sa Espiritu Santo sa paghidangat sa pag-abot niya nang giingon nga Espiritu Santo nga gipangmuyo ni Kristo nga matuhinungdan nga ang Kristo pod dili na pod makita kay mubiya siya sa kalibutan kay niya dinhi sa 16 sa maong basahon sa Juan 16 hatod sa 10 nga matud pangani suginlan ko kamo sa tinuod ingos Kristo nga mayo alang kaninyo nga mopahawa ako may pa daw mupahawa siya kay kung dili ako mupahawa ingos Kristo ang manlalaban dili mo ana kaninyo nga katong manlalaban mo katong lain nga maladaban nga mo kanang Espiritu Santo nga gipangamuyo niya sa man nga kun mo mamatod pa nga mupahawa daw siya kay kung dili siya mupahawa ang manlalaban dili mo anha kaninyo apan kun mupahawa ko ingos Kristo siya akong ipadala kaninyo ug inigabot na niya adtong lain nga maladaban mong Espiritu Santo iyang pailhon ang kalibutan may tungod sa sala ug sa pagkamatarong ug sa hukom may tungod sa sala kay sila wala man musalig kanako ingos Kristo may tungod sa pagkamatarong kay ako mo adto man samahan kay mupahawa lagi siya ug dili na kamo ingos Kristo makakita kanako mo hinungdan di ay nga sa pag-abot niya ng laing nga malaban nga mo kanang Espiritu Santo sa katumanan nga mo hinungdan nga mupahawa ang Kristo tungod kay ipadala ng laing malaban aron mo abot ng laing mga laban sa pag-abot niya na matud pa ingon mo ingon ni Kristo nga dili na mo makakita kanako karon di na makakita ang mga tao pero unsay gihimo sa mga tao mubalik kuno si Kristo aron sa paghukom sa buhig sa mga patay higala ato ng tun-an ato ng hisgutan sa umaabot nga Domingo atong ipahayag dinhi sa kanginan Brad Samuel kung ang Kristo mubalik pa ba kay nganuman daghan na kayo mga pastor daghan ng mga founder sa nakalaing relihiyon ang mga Sabadista si Ellen Goodwhite nagtagna siya
nga ang Kristo kuno'y mobalik natong 1843. Wa matuman. Karon kay wa man matuman nga si Kristo mibalik, gitagna na pod ni Ellen Goodwhite sa 1844. Mubalik na kuno ang Kristo, wa lang gihapon mubalik kay napilyur man sa 1844. Didto na pod gitagna na pod ni Ellen Goodwhite nga matuman kuno ang pagbalik ni Kristo sa 1845. Paltos lang gihapon ang pagtagna nganuman tungod kay ang Biblia gipahayag na sa Juan nga ang Kristo dili na mo balik kay moadto siya sa ngamahan kay dunay lain nga maglalaban nga mao'y magtudlo sa tanang mga butang sumala sa atong nabasa sa Biblia. Kinsaman nga mga founder sa relihiyon, kinsaman mga saksi ni Jehova o kinsa pa nga nakalain mga relihiyon, naabitay to Brad Samuel ila paganenggi butang ang bulan nga Disyembre kuno uno coming is Jesus is coming, Jesus is coming, asa may coming, ha, asay coming, ha, pulos paltos Brad Samuel ang ilang mga pagpanagna tungod kay wa sila kasayuran nga sumala sa atong nabasa sa Biblia Brad Samuel. Igo na lang ang tao mangandoy sa pagtan-aw sa anak sa tao nga mao si Kristo apan dili na gyud ang tao makakita na bay prueba Brad Samuel sa Biblia. Sumala sa Lucas Brad Samuel nga imong pagabasahon sa Lucas 17 bersikulo 22 nga ang tao mangandoy na lamang nga makita nila ang anak sa tao apan di na kini makita pa. Sumala sa atong mabasa sa Biblia Brad Samuel. Niya Cesar, basahon ta kini nakasulat sa kanang Lucas ang kapitulo 17 bersikulo 22 ang atong pagkabasahon gingon dinhi. Ug siya mingon siyang mga tinunan. Ang mga adlaw magaabot ra nga kamo mangandoy sa pagtan-aw sa usak sa mga adlaw sa anak sa tao. Apan dili kamo makita niini. Mao na gingon ni Kristo gipasidaan kana niya ngadto sa iyang mga tinunan. Nga moabot ra ang adlaw nga mangandoy lang kamo sa mga adlaw sa anak sa tao pero dili na kamo makakita. Igo lang mong mangandoy ini. Nga naman, ningos Kristong dili na mo makita kanako. Unya mingon mo musapak mo, mubalik palagi makita palagi si Kristo pag-usab. Kana makita pa baka pag-usab si Kristo? Yao. Kung mingon mo mangandoy mo nga mangandoy mo sa anak sa tao nga makita kay matud pa inyong supakon ng gingon ni Kristo di na mo makakita kanako. Unya inyong paabuton nga mubalik pa siya pag-usab. Sa Biblia ba kung doon na may ingon mami nga di na siya makita si Kristo na makakapami nga ingon mi nga di na siya makita pag-usab ningon mi nga di na siya makita pag-usab tuod kay naay mabasa gibasihan nga mabasa sa Biblia niyaw sa Mateo sa kapitulo 23 inyong patalingugan mga malnamo nga makisunan sa iyang kapitulo 23 bersikulo 37 kama 39 inyong atong magabasahon gingon O Jerusalem, Jerusalem nga nagapatay sa mga propeta. Nangabato sa mga sinugo nga nakanimo sa pakadagan gipangandoy ko pagtigom unta sa imong mga anak maingon sa imongaan. Nga nagatigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako apan nagadumili kamo. Matud pa nga sa bersikulo 39 kuno ipadayon nga matud pa kay sultihan ko kamo. Isa nagsultihan na Brad Samuel. Wala si Kristo. Sige, padayon. Kung sa ang Kristo nga yun nasultihan ko kamo. Kung sa iyang gisulti, nga dili na mo makakita kanako. Unsa? Pag-usab. Hangtod magaingon na kamo, dalaygon ang maghani sa ngalan sa Ginoo niya. Inyong paabuton na maghuwat mo nga mubalik palagi si Kristo pag-usab. Unya si Kristo aminado, deklarado siya nga mangandoy kamo, nga dili na kamo makakita kanako pag-utro. Pag-usab gingandoy mangandoy kamo nga dili na kamo makakita kanako sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab. Okay, karon diara ta Brad Samuel itong oras hapit na gyud. Okay, sa sunod Domingo pohon among ipadayag dinhi nga kadtong mga bersikulo sa nakalaing mga relihiyon nga mubalik si Kristo pabuta karong Domingo pohon kay among lugtion ang inyuhang mga katarungan, inyuhang mga bersikulo tan-awon ta kung musalir ba ng inyong mga bersikulo. Hibaw mamis yung bersikulo na as pinadayag da San Mateo na asa Tesalonica na Timoteo ato nang lugtion mga higala o mga kaigsunan. Busa Brad Samuel ato na nakita nga kanang
daang Jerusalem biyaan na kana og matubang kita na ng bag-ong Jerusalem nga naay Dios nga makiguban siya mga tao mao kana ang Dios nga Espiritu Santo sumala sa atong nabasa sa Biblia. Og among usbon karon Domingo pabuta nga among pamatud-an nga si Kristo di na gud mobalik sumala sa mga nakasulat sa Biblia. Tungod kay napupos namon ang among oras mga higalang magkaigsuonan, ningon na lamang kami salamat pastor sa mga panalangin imong gihatag diri kanamo sa imong mga alagad o mga tinun-an. Salamat tan kanamo sa tanan gayon nga mga kaalam nga imong gihatag diri kanamo. Kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio, sundan lamang kami ninyo sa maabot nga Domingo pohon, oras kita sa alas 11 ngadto sa alas 12:15 ug kini usab ang akong kauban Og kinasab si Brother Samuel Montemor mingo na lang kanino nga sa sunod Domingo managuban gyapon kita sa mga oras ug istasyon ug maayong udto kanatong tanan.